Andam matud pamutuman ang Police Regional Office 11 ugaling duna nay formal nga mando sa pag-aresto kang Pastor Apollo Kibuloy tungod sa wa pagtambong niini sa Senate hearing kalabot sa mga akusasyon bato kaniya. Ani report ni John D. Esteban. Sa exclusive interview sa GMA Regional TV 1 Mindanao, kang Police Regional Office 11 Regional Director Brigadier General Alden Delvo, andam ang PRO 11 nga mutuman sa kung unsa man ang mando kalabot sa pag-aresto kang Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy. Kini human gimando sa Senado ang pag-aresto kaniya kay wala mitambong si Kibuloy sa Senate hearing sa aligasyong sexual abuse ug human exploitation sa pipila niini ka miyembro batok niya. Apan sumala ni Brigadier General Delvo, wala pa sila makadawat og formal nga mando. Hinihintay lang namin if ever really there is. But sa ngayon, wala pa namang kaming document na nagsasabi na the Senate have ordered the arrest. But then again, if kung meron, we will do the necessary and legal and proper ways to implement it. Sa karon, parayon daw ang ilahang intelligence monitoring kalabot sa gikaymutangan ni Kibuloy. Mausab ang tubag sa Aviation Security Unit, Region 11. Well, as soon as na meron pong documents, i-implement po namin yan. Pero may mga ginagawa rin naman po kami, sabi po nga ni ma'am, na yung mga intel report, kami naman din po is nagmo-monitoring lang and nagsusupervise. Kasi on top of the news na din naman kami, alam naman namin yan na nasa media, nakalabas naman. And then yun nga yung Senate hearing na hindi nag-attend si Pastor, minomonitor din namin yun kung ano na po yung kalagayan ng situation ng cases po or complaints sa kanya. Si Kibuloy ang kanhi spiritual advisor ug suod nga higala ni kanhi President Rodrigo Duterte. Kahinumduman nga gisamon si Kibuloy sa komitiba ni Senator Risa Contiveros nga mutambong sa hearing niadtong Martes, Marso 5 aron tubagon ang akusasyon batok niya. Apan no show ang pastor. Hiroon daan ang mitubag si Kibuloy nga sa korte ra siya mutambong kalabot sa reklamo ug dili sa Senate hearing. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.